Mahigsoon karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni San Marcos Evangelista. Kinsa man si San Marcos? So iyahang igagaw si Barnabas ug siya ang manunulat sa ikaduhang ebanghelyo. Siya ang sayo nga nakabig ug miuban kang Barnabas ug Pablo sa ilahang unang misyon. So ang ebanghelyo ni San Marcos makaigsunan nagpokus kang Hesus isip Mesiyas ug nagpakita kang Hesus isip anak sa Dios. Ang unang katunga sa ebanghelyo ni San Marcos mitapos sa pagsugid ni Pedro nga nagsangyaw nga si Hesus mao si Kristo. Ang ikaduhang katunga sa ebanghelyo ni San Marcos mitapos sa pagsunod sa pagsugid sa senturyon kinsa nagpahayag nga si Hesus mao ang anak sa Dios. Sa unang bahin sa ebanghelyo ni Marcos, si Hesus sagad nagtago sa iyang pagkatao isip Mesiyas. Kini importante aron ang mga tao dili sabton siya nga usa ka political or military nga Mesiyas, kundili usa ka nag-alagad nga Mesiyas nga nag-antos ug nagpakamatay aron paglingkawas sa mga tao gikan sa dautan, sala, sakit ug kamatayon. Ang misteryo sa pagka-Diyos ng anak ni Jesus nagtago sa gikan sa mga karakter sa ebanghelyo. Si Jesus nagpadayag sa iyang pagka-Diyos ng anak pinaagi sa pagpakita sa langit ng gahom, sambingay sa kaalam o mga tigmo. Diha lang gayod sa paglansang sa krus, tibuok nga nailhan ang pagkaanak ni Jesus sa iyang pagtugyan sa iyang kinabuhi uban sa gugma ngadto sa amahan. Sa dihang makadungog kita sa ebanghelyo ni Marcos, kita gihagit nga mahimong usa sa mga tinun-an ni Jesus ug ipahiuyon ang atong kinabuhi sa nag-antos nga Mesiyas ug anak sa Dios. Maingon nga ang kamatuoran ni Jesus makita lamang sa krus, mausap kini ang sekreto sa pagkatiun-an o pagkadisipulo. So siguro diha sa to ang mga kaamguhan nga kita nahisalaag ug tungod sa gasa sa espiritu, nahibalik kita diha sa sabakan sa Ginoo. Dili nato damhon nga ang maong kaamguhan ang Ginoo murag gusto nato nga ayahay perminti ang kinabuhi, dili na siya mao, ang ato ang pagsunod kang Hesus mao sa mga ato ang pagsubay sa dalan sa krus. Makaigsunan ang mga pagsulay, mga kalampusan o mga kapakyasan sa mga tinun-an ni Hesus bug-os nga gipakita diha sa ebanghelyo ni San Marcos. Karon mao nga ato ang turno sama sa naandan, lisod ang pagkatinunan karong panahona. Nagkataas ang edad, kini mas lisod. Bisan pa niana, turno na nato. Nagpuyo kita sa kinasang-ang sa kasaysayan, kita nahibalo nga gibenisyonan kita ni Kristo. Siya nagpadala kanato, atong gibati ang kahadlok, pero kita nahibalo nga ang gihangyo niya nga ato ang sundugon ang pagkamaunungon sa unang mga apostoles. Naghulat lamang siya nga magsugod kita sa pagsangyaw aron panalanginan niya ang tanan natong buhaton sa iya ngalan. Unsa may hagit para kanato mga igsuon? Una, magampo kita, mangayo kita sa dugang mga grasya nga atong gikinahanglan sa pagsangyaw sa maayong balita o sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Ikaduha, tanggalo nato ang usa sa mga bati nga kinaiya nga nagdala ka nato sa pag-usik-usik sa oras o sa pag-usik-usik sa panahon. Hinaot unta. Mahindog palihog para sa katalingbanong pag-ampo.